Maayong hapon. Nabasa lang nako sa una, nalimot nako kinsay source, mao ni: "Shared grief is half the sorrow." Nindot kaayo na, mga igsuon. Piyesta manggod karon ni Mama Mary isip Our Lady of Sorrows. Kabalo man gyud ta, mga igsuon, pila ka kasakit ang nasinati sa atong inahan. Wala pa lang maburos si Jesus sa iyang tiyan, miagi na siya og mga pagsulay. Pagkaburos niya sa bata, naa na po'y lahi nga pagsulay. Pagkatawo sa bata, naa na po'y lahi nga kasakit. Hangtod ang pinakasakit ang nasaksihan gyud niya nga pagkalansang ug pagkamatay sa iyang anak sa krus. Pero mga igsuon, kini nga piyesta tuod sorrows, no, murag medyo negative, pero actually very positive kaayo ni. Nganuman ang atong focus ani, kato bitawng si Jesus atong Ginoo gapas-an sa krus. Kapila na siya mahidugmo tungod lagi kay gikulatan na gud siya daan, scourging at the pillar. Giayo na siya og bunal, gikulatan na siya ayo. Dayon gipapas-an dayon siya sa bug-at kaayo nga krus. But you know what? Unsay usa sa mga nakapalahutay sa atong Ginoo? Nga sa dihang siya galisod na sa pagpas-an ug sa iyang pagkadagma, ang iyang mama midagan o mitabang kaniya, mipabakod kaniya, pero uban sa mga pulong ni "Ako nak," ania si mama, "ubanan ka nako. I am suffering with you." That is what we mean by shared grief is half the sorrow. Maunang nilahutay ang atong Ginoo padulong sa Kalbaryo tungod kay giangkon sa iyang mama ang katunga sa kasakit sa atong Ginoo. Mga igsuon, unsaon nato ni pag-apply sa atoang kinabuhi, ilabi na sa atoang mga relationships? Kita naa man gyud tay mga problema. Naa tay mga kasakit, no, nga makahilak gyud ta tungod sa kabugat. Nang nindot kaayo, mga igsuon, nga naa tay amigo na kanang kung atong padaygan sa atong problema, dili bitaw ta bugal-bugalan lang. Kung dili ka na gyung maminaw og mo empathize, no, kanang mubati gyud sa ato ang kasakit, kanang muhilak kuyog nato, kanang muantos kuyog nato. Ug kabalo mo unsay pamati kung aduna kay ingon ana nga klase nga amigo o amiga? Mugaan imong pamati kay giangkon niya ang katunga sa imong pag-antos. Ikaduha, kung ang imong amigo o amiga maoy nag-antos, ikaw pod angkona ang katunga sa iyang pag-antos aron mugaan-gaan pod ang iyang pagpasan sa iyang krus. Shared grief is half the sorrow. Pagkanindot. God bless!